DXDC RadyoMaN Report. Nakatutok ang kapulisan sa crime of passion o personal grudge isip motibo sa pagpatay sa mag-uyab nga sina Jennifer Chavez o Jeff Predas sulod sa Condo sa bahada ning syudad niadtong April 21, 2024. Sa interview sa DXDC Army Davao kang Police Captain Hazel Tuazon, ang spokesperson sa DCPO, iyang gibutyag nga gipadapli na nila ang anggulong kawat tungod matod pa walay bisan isang gamit sa mga biktima ang nawala. Isa ang crime of passion and then personal grudge, then atong isang tabi itong robbery ma'am no kay wala may nawala sa gamit sa biktima ma'am. Mapod na isang ma'am no sa kapulisan karon kay wala CCTV kay kung naray CCTV ako kayo tabang ma'am sa pag-conduct investigation. Gipailawom na sa eksaminasyon ang tanang fingerprints o footprints nga nakuha sa crime scene ug nakuha na sab sa kapulisan ang pamahayag sa usa sa mga persons of interest. Giangko ni Tuazon nga nalisdan sila karon sa pagsulbad niini gumikan walay CCTV camera ang kondo ug naningkamot na lang nga hinabion ng ubang mga tawo nga anaa sa lugar ni adtong tungura. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko. RadyoMaN Ivy Parido, tatak RadyoMaN. RadyoMaN News, Diretso Balitang Metro Davao.